Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Kumusta naman kanong puding? Okay na ko kay pada wala na ko problema. Natumar na ba nimo ang imong mga resita? Ay natumar na pada buntag sayo paghumbag pumahaw. Ako din gitumar. Ang imong kini maintenance. Ay sige yun na pada importante kay na para mutaas-taas udyot ay ato kinabuhi. At least matugagan og mga tulo ka adlaw. Unsa nung puding? At least ba kung maabot na panahon nga kuhaon atas Ginoo madugang-dugangan og jutay atong kinabuhi bisag mga tulo ka adlaw ba para makahuluhin ulusol ko tagamay. Tulo ka adlaw na. Ikaw Mr. Cheng, pila ka adlaw imong gusto? Pila ka adlaw imong gusto nga extension sa imong kinabuhi? Ako pa tuig-tuig yun. Dili tatulog ka adlaw na. Mas maubay-ubay yun na to. Mga yun na naman naman sa Ginoo. Ito na lang pa dugay-dugay. Bisa mga pulo ka tuig ba no? Ita ng full day. Ano tulo naman ka adlaw na imo ha? Ay, di man pugsulog mo ang Ginoo pulo ka tuig. Mas mayo gani. Gani good no? So kung saan naman mahigala ito mga senior citizens. Ang atong mga senior citizens, kumusta na? Ang ato pang mga junior citizens, kumusta? Ang ato ang mga middle citizens, kumusta na? Sa ba na mga middle pada? Kanang tunga-tunga ng puding ba kanang senior man na 65 pataas man na mga seniors. O niya 18 pa ubos man na mga juniors. Ato pa 18 to 65 man na mga middle citizens. O mao ba dai pada na po dai middle citizens? Naagyon. Ato po dahil nga timbayaw nung may mundo nga itong mga igsuon din na sa Actin Basay, no? Kanunay nga nakadungog sa ato ang programa. Kang taga dapit sa may Bayawan, dapit sa may kining Basay, Santa Catalina, pinaagi usab sa ato ang Happy FM. Happy FM na itong higala. No? Kumusta na, no? Nang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskays Pangluwas di ining kabuntuhon. Hala, so kande atong timbayaon ug mayong mudto si Brother Elmer Lugatiman. Mer, kumusta naman kami, Mer? No? Kumusta naman ang imong mga junior din ha, ang imong mga kabataan? Nangapo na ka, Mer? Oh, tando si kwa. Tando na si Brad Elmer, no? Nga pero ang atong Brad Elmer diri nga manigsaka murag wala pa man jud ni tay puruhan nga makainom tag kuan ani. Sabaw nga init. si si Brad Elmer nga lugatiman dito sa kuan nangapuna, no? Dapit siya dito sa may sa kining dire sa may Actin, no? Sa Basay, no? Pero ang atong Brad Elmer dire sa may manigsaka dire si Bulan murag wala pa may balita, no, Mer? Sa man kumusta da, Mer? Ubay-ubay ni mga gala ato mga kaigsuunan nga murag dili pag kita makahigop og sabaw ani, no? Naapos pritse murag dugay-dugay pa puta makainom dagay init sabaw ini. Friends. No, may nguto na kanaton tanan mga higala, wala ko kareko. Kumusta na mga higala na ginaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskays Pangluwas. Rin na kita mga higala sa atong Saint of the Day. Abay na nga atong Saint of the Day karon, sigon dire sa atong listahan, mausi Santa Matilda, May 14, no? Abay no kini si Santa Matilda manghigala, queen man ini, dili man ni ordinaryong tao ni si Santa Matilda. Queen kini siya manghigala, saray na ni, known for her charitable acts, no? Unya devoted herself to the building of convent and kining gitawag monastery. Unya she herself entered sa kining gitawag na to og encountered a contradiction but prove her love to God. Doing God was up to death. No, sa ato pa kini siya Santa Matilda
Rayna ni siya nya daghan kayo usahay mga pagsulay nga maabot siyang kinabuhi pero wala gyud kini siya matinag kung sa tinagalog baga, no? Hindi siya natitinag or yun, sa kuan pa na pinulungan pa na sa radyo, hindi siya nagpasindak, no? Sa kinahog na to og mga problema sa buhay, hindi siya natitinag at hindi siya nagpapasindak. Ayan, no? Aboy, no? Dito na ako na mapkutlo manghigala sa pinulungan ba ni Melo del Prado, no? Kinawitang sa GMA sala na nga matud pa niya si PBBM hindi nagpapasindak, no? Sa sinasabi ni Presidente Xi Jinping na ang mga kawal o mga sundalo sa kinig China nangandam na alang sa matud pa kagubot nga mahitabo diya sa South China Sea. No? Pero pagkadungog ni kuani ini, PBBM, matud pa sa taho ni Mel del Prado, hindi nagpapasindak. No? Kita po dili po tang magpapasindak no, sa mga problema sa kinabuhi. No, ako, pare man ko, pero daghan ko problema po doon. Kaya kining kabahin sa atong parokya, na pag-ukoy commission, na ako sa commission on audit, dili dahil na, commission on migrants and itinerant people. Nya, nadugangan na po dato ang trabaho mga higala. Kaya lagi gisangon po sa atong abaga kining kabahin sa Star of the Sea kining sa Stella Maris, which is of course malipay kita sa pagdawat ni any kuan bitaw ba kana bitaw any responsibility given to us by the church, I would gladly receive, accept, no? Kay usaman ka na ipakisama man nato nga usa ka pribilehiyo or usa ka kahigayunan nga makapangalagad kita sa Dios, no? We should not look at any responsibilities, especially in God's service, nga as a sort of a punishment or bullying or whatever, no? Atong gitanaw ang tanan nga mga responsibilidad nga gisangon kanato sa simbahan nga gikan sa Dios. Ug busa matud pa ni Mama Mary, sulugoon ako sa Dios, matuman diha sa imong pulong. Ayan. May pagkakuan man siya, magnificat man siya na ito ang style. Nga, mayroon sulugoon ako sa Diyos, matuman din ikanako, sumala sa imong pulong. O, yan, no? Nahala, no? Ari kita sa atong Saint of the Day, si Saint Matilda, kini si Santa Matilda, dato ni siya, Rayna ba sa Denmark. But of course, she was known for her charitable acts. O niya, usa sa mga charitable act nga gihimo niya, acts nga maong gihimo niya kining pagtukod og mga kumbento, mga monasteryo o pagtabang sa mga kabus. No? So karong adlaw ang ato ang gospel baya kabahin sa witnessing, no? Katibitong si Saint John the Baptist ba manghigala nga ni witness gyud siya, no? Giingnan niya si Kristo nga si Kristo mao ang kanang siya mao ang nag-andam, no? Maingon si Kristo nga niingon si San Baptist nga dili ako angay bisan gani sa pagtangtak sa pagtangtang sa higot sa iyang sandalyas. Sa to pa ni witness gyud si Saint John the Baptist. Gani si Kristo pud mahigala sa tong gospel karong adlaw. Ni witness pud niingon siya nga sa diyang gipangutana siya sa mga sakop ba ni Saint John nga niingon, ikaw na ba ang Mesiyas? Niingon pud si Kristo nga ignara si San Juan. Ito na priso na ba San Juan ba? Niingon siya nga kining ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw o ang mga patay nabuhi. Mura na isulti. Sa ato pa gusto ni Jesus nga ang iyang buhat mo'y mahimong saksi sa iyahang pagka-Diyos. So mao punta, no? Nga kita po sama kang Santa Matilda buhat daugon, no? Nga makita gyud sa buhat ang ato ang pagka-sumusunod ni Kristo. Ana, no? Klaro ba? O na, no? Hala, no? Santa Matilda, yan po in town kami, labi na gawin. Kasi Santa Matilda dato ni. So, muna, nga dako natong kalipay, nga dunay dato, nga sama ka nato, nga nagsingalagad sa Katolikong Simbahan, o ganin himong Santos, o siya mao si Santa Matilda. Ari kita mahigala sa ato ang katika, wala na, nakajok-jok ba ta? Jok-jok ta ginagmay kay mangita rabagod si Kwanani, Inday Camille, no? Tuang IT technician na tuang information technician na to. Okay, ari kita mahigala sa kining nag-istorya si ang usa ka sanitary inspector ug ang tag-iyas tindahan. Day. Ano, sir? Ikaw ba'y tag-iya ining karinderya? Ako, sir.
Pwede atong inspeksyonon inyong kusina? Ay, dili na pwede, sir. Oy, wa ba kakabalo nga sanitary inspection? Ko tanaw, inspector. Ko tanaw akong ID, tanawa, o. Ay, sorry kay sir, sanitary inspector man di ka. Sige, inspektor na among kusina, sir. Aw! Aw! Uy, day na may iro lagi di inyong kusina. Badlungan ni inyong iro. Kita kasulod din kay na iro. Ay, ka bala ka, sir. Ipakita rin ng imong ID sa among iro. Di na mangunsa. Diyo? O doon ganin mo among iro, sir. Ipakita rin na imong ID. Nga sanitary inspector ka. Dili ra kahilabtan, ana. Joke mo yun, day? Joke na ito, sir. O may lain. Okay. Okay. No, madayon ta mahigala, no? Sa mga sanitary inspector, ipakita rin inyong ID, ha? No? Karon dili mo pa ako iro. Bitaw pa din, no? Importante kayong ID. Walang naibuaw ni mong iro. Ipakita rin mong ID. Ala na, ari na kita mahigala sa ito ang catechism. No, catechism na ta mahigala. Okay, the first question. Father, unsa man kining idolatry? O, yan, no? Importante kay makabalutag unsa ning idolatry. Apparently, idolatry is the worship of an idol or a physical object such as cult image as God or practice believed to verge and on worship such as giving honor and regard to created forms. Ayan, no? Giving honor and regard to created forms. That is idolatry. No? Pagsimba sa bisan unsang butang nga dili di Diyos apan gipaka-Diyos. Sa mga pananglit sa kakaraanan, no? Nga panahon nga ang mga tao nagsimba sa bulan o adlaw. No? Nya, uso kay na panahon mahigala sa Ehipto, sa Grigo, dili Grigo nga ako. Itong akong amigo, no? Grigo. Kung dili Greek ba Greek. No? Babylonia, India, ug China. No? Dakan kaya na. Nya na, kung kabahin sa biblical basis, nagdili niya naata niya no? You shall not make for yourself an image in the form of anything in heaven above or on the earth beneath or in the waters below. No? So man nya mo kinigi ko muni ang mga akusasyon sa laing relihiyon kanato kay matud palagi ang kita ko ng mga Katoliko, we are worshiping idols. No? Pero kung natong i-define ang idols, murag dili man mo igo sa ato ang gihimo, no? Or an physical object, worship of an idol or a physical object such as cult image as God. No? So murag wala man kitay image, no? Or matud pa cult image nga atong gipaka-Dios, no? Kay ang mga atong mga Katoliko ba? Oo, of course aglipay siguro. Kining ato ang mga kuan kanang atong mga images, visual representation naman na. Like pictures, images of art depends on content and context. Sa to pa kung nakasabot ka og unsa ang kining gitawag natong visual representations, makasabot jud ka nga ang Katoliko wala mag-worship og idols. Kaya nga naman, ang kada image, doon naman na siya matud pa like pictures, images of art, depends on content and context. Sa ato pa, bisan pa kung nagluhod ka atubangan sa mga images, pero o ang imong questionon mao ang content ug ang context sa atong pagluhod. Mo man na siya. No, kung ato bang kanabitaw og sa ato pa na i-examine jud natong mga thorough examinations kung nagsimba ba gyud kita sa mga images kitang Katoliko. Ang tubag niya na wala, no? Because according to the definition of kining idolatry, worship of an idol or a physical object such as cult image as God. Ato pa murag di kay murag wala gyud kita nagtudlo kitang Katoliko, no? Nga atong i-worship ang mga images as gods. They are only there as visual representation, no? Like pictures, images of art depends on kanang mga visual representations nagdepende na sa content, no? Pananglitan mga santos nato, no? Kini bitang San Isidro, San Francisco, San Vicente,
These are only visual representations of the images of the true persons being represented. No? Panalitan si San Isidro, of course, ato nga kuha ang iyahang panagway pinaagi sa kanang mga nabilin nga mga hulagway sa mga katsila, no, sa pa atong gibase-base, and these are visual representations only. We don't look at this as images of worship, visual representation, na because of the content and context tungod ni panalitan San Isidro, siya mao ang patron sa mga magbabaol. Ato pa atong tanahon kung unsa may nakapasantos ni ining San Isidro, muna siya content and context sa iyahang sa picture nga nana. If you will analyze panalitan si San Isidro, kanang imong tanahon ang picture, ang image si San Isidro, dunay karabaw ug dunay po'y anghel. Mabuti pasabot nga ang anghel diha represents God's kanang bitang gitawag nato og kana bang pagtabang ba, no? Kanang gitawag na to God's help, no, nga ang Ginoo di ay sa iyahang pagka-Diyos nun nga gitawag na to magbabaol, mitabang gyud kaniya, no? Kana bang gitawag na to og ayuda ba, kung gitawag na to sa in English og so may help, okay lang, God's help lagi, no? God's perpetual aid ngadto kaniya. No, sa ato pa kung makakita ganita og image, atong tan-awon og unsay content and context sa maong image. No, pananglitan si Jose Rizal unsa may content and context sa maong image ni ang estatuwa ni Jose Rizal nga nagpakabayani si Jose Rizal alang sa atong nasod, ug makita nimo nga nagdala sa libro nga gigamit niya ang education batok sa pagpanglupig sa mga katsila. No, ana mga content and context ba dili ka atong lahos-lahoson daday pagkakita nato og image, Dios na sayla mo, dili na ingo ni ana pananglitan crucifix, makakita ka sa image ni Kristo nga gilansang sa krus, dili din kami ingon Dios na, dili tanawon nimo, you try to examine what is the content and the context of that image because it is only a visual representation. No, muna nga mga laing relihiyon naarapot ang problema kay ilang mo kung ilahuson, makakita gani nga nagluhod ang usa ka Katoliko atubangan sa usa ka santos, nagsimba na Dios wala oy, kanang kuan din ha, kanang imahe din ha, wala na niya gipaka Dios sa usa ka Katoliko. It is only a visual representation of the image of the true person nga tuwa na sa langit. No, it only a visual representation. Bisan tuod nagluhod siya din ha, pero wala na nagpasabot nga kanang image nga naa siyang atubangan gipaka Dios na niya. Kay kuan lagi na, no? Kuan na kay ang idolatry god matud pa diri sa runong tanaw nato ha. Ato ning kanang gitawag nato lalumon pagtan-aw kay maparehos pag diyan tayo ni mga fundamentalist nga warabag sa ato pa na automatically radayan mo judge nato. Idolatry is worship sa pa pagsimba sa usa ka idol or a physical object such as called image as a god or as God. Sa ito pa, pagsimba, pag-worship, wala man ta nag-worship in taon og image nga santos. Bisan ang kanang Santo Cristo, wala man nato nang gisimba as sa Santo Cristo, kana bitang krusipiho as God. Ang atong gisimba, ang tinuod man jud nga Dios nga tuwa sa langit, ang atong Ginoo. So I would like to explain this because murag sometimes mura ba o wa mo ta masamti. And of course, balik-balikan nato rin psychology ba. Manay gitawag itong psychological explanation. Kaya dili man nato ni malagang ang sipyat ko sa mga laing relihiyon mahigala. Once makakita sila og Katoliko nga dunay gihimo pila nagluhod at tubangan sa imahe ni San Isidro, ang kanang imahe nahimo na ng Dios wala, because ang idolatry, ang definition sa idolatry is worship of an idol. Pagsimba sa usa ka imahe. Nagsimba ba tani ana isip Dios o man? Muna no nga, I would like to explain that to sa bagay, ang una nang utay pamulungon mga higala sa mga buguyon ba nga ang makasabot mahimuot, ang wa makasabot magbagot-bot. No, muna nahitabo sa mga laing relihiyon nagbagot-bot. Abi no wala man tay oras, balik-balikan nato og mga adlaw. This is very important, especially nga karong mga panahona, daghang kitag mga images nga karong bang Semana Santa ba, daghang ta mga images nga gigamit to as a visual representations sa ato ang pagpasidungog sa
Semana Santa. Doon ay bendita sa Lukay, doon ay Station of the Cross, doon ay pagkuan sa Santo Inchero. So ato ning ipasabot ninyo ha, aron ta dili ta mga salaag labi na mga Katoliko nga wa pod makasabot pag-ingon sa mga laing relihiyon nga nagsimbang mug Dios, mulahos po dayon mug tuo. Ayaw, sabta ninyo idolatry and visual representations. Idolatry is the worship. We don't worship images. And of course, these are only visual representations of the true person nga atong gipangayuan og tabang. Panalitan mituon man kita nga mga santos tuwa sa langit. Pinaagi sa mga gitawag natog mga santos, ma-focus ang atong hunahuna kay visual representation man na. No, abi no ha ato na nga visual meaning makita nga interpretasyon kung unsa ang hitsura sa tao sa santos nga ato ang gipangayuan og tabang, no? Visual representation aron masabtan nato, makita nato, masayod kita kung unsay hitsura sa santos unya ma-focus ang atong hunahuna. Abi no balik-balikan nato na sunod adlaw ha kay medyo importante kay na karong mga panahona nga masabtan gyud nato, no? Sa ngalan sa atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, station manager nato si Father Ram, ang ato ang mga kaigsuonan ng mga kaparian, mga kaobispuhan, of course ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin AA, manamilit ng sab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!